Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14 bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14 bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang ikaduhang bahin sa paglakaw sa dalan nga may pagkasuko. Ang nahisgutan sa miagi nga programa mao ang hiwi nga dalan sa pagpadayag sa kasuko. Niini nga takna atong tagaan og pagtagad sa unsang paagi nga ang kasuko nakatabang sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi. Sa pagpadayag ni Dr. Arlen Taylor, ang kasuko mao ang muhatag og pagpahibalo nga misobra na ang uban sa paghilabot sa atong kinabuhi. Kini nga pagbati muhatag og kusog sa paghimo sa limitasyon sa atong kaugalingon. Kung wala ang kasuko, mamahimong makulangan ang kadasig sa pagkorek sa nahimong mali. Gani, pipila ka mga teksto sa Biblia nga nagapadayag sa kasuko sa Dios. Usa niini mabasa sa Roma 2:5 nga nagaingon, tungod sa imong kagahi ug pagkadili mahinulsulon sa kasing-kasing, nagatigom ikaw og kapungot nga tagana alang sa imong kaugalingon, alang unya sa adlaw sa kapungot sa diha nga igapadayag na ang matarong nga hukom sa Dios. Kung atong sabton ang kasuko sa Dios, gumikan kini sa daotang binuhatan o kasalanan. Pipila sa tibuok balaang kasulatan nagapadayag sa gugma sa Dios sa tanang mga tao. Siya dili malipay sa kamatayon sa daotan. Ang iyang handom mamaluwas ang tanang tao niining kalibutana. Apan, tungod kay aduna may kagawasan ang matag usa, anaa sa pagpili nato ang pagdawat sa kaluwasan. Laktod pagkasulti, ang kasuko sa Dios wala sa tao kundili anaa sa ginahimo sa tao. Hinaot ato magkatunan ang paagi sa Dios sa paggamit niining pagbati sa kasuko. Kung adunay magahimo kanato nga makapasuko, ang atong kasuko anaa sa iyang ginahimo ug dili diha kaniya mismo nga nagahimo. Sa aning paagi, atong matabangan ang tao nga makoreksyonan. Ato lang pong sutaon kung unsa ang nakapasuko kanato sa iyang ginahimo. Kay base unya, dili ni tungod kay daotan ang iyang ginahimo, kundi adunay mga kagahapon o uban pang hinungdan nga anaa kanato nga angay pagkausbon. Busa, aron masiguro, atong himuong basihan ang pulong sa Dios aron sa pagtandi sa binuhatan kung angay bang ikasuko o dili. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong tagaan og pagtagad ang pagpamalandong kung unsa ang makapasuko kanato. Sa ingon niini nga paagi, atong masuta kung unsa ang angay usbon sa atong kaugalingon. Labaw sa tanan, kung kita mubati og kasuko sa binuhatan sa tao, ato kini ipadayag nga puntarya sa iyang binuhatan ug dili sa iyahang pagkatao mismo. Ang Biblia nagaingon sa Roma 12 bersikulo 9 ug 10, kinahanglan walay pagminaot ang gugma. Dumtin ninyo ang daotan, gumakos kamo sa maayo. Paghigugmaay kamo ang usa ug usa sa gugma nga inigsuon. Busa, atong hinumduman ang awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:5. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon, nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.